versikulo 43. Ningon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karon adlaw adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Dios magadihog sa iyang mga pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, ang unang pamulong ni Jesus igsoon usa ka assurance of salvation. Usa ka kasiguruan sa kaluwasan. Nga ang usa ka tawo nagbitay sa cross, dili angay luwason. Tungod kay batud pas pagtuon aning duha man ni sila, di ba sa duha ni sila. Ang usa sa verse 39, no, iyon ang usa nga ikaw man nabay anak mo naway ka sa Dios, ikaw man naway ang Misaya. Di luwasay imong kaugalingon og kami. Di ba? So lahi ang pulong ang migula sa usa ka nagpitay sa cross. Apan kani usa lahi pod nibuyag siya usa. Kaysa angay biya nato ni silot. Kay kita ang atong binuhatan tukma ning atong silot karon tukma ni sa atong binuhatan. So gibuyag na ang usa o miyon siya ni Jesus. Ginoo, hinumdumi taon ako kung maghari ka na. So ang tupag ni Jesus igsuon siya, karon dayon ikauban tikas paraiso. So unsa may makuha nimong pagtulon-an ining usa ka tawo dinhi, dapat diay mo sugid tas Ginoo kung unsay naa sa atong kasing-kasing. Abin mo igsuon, usahay aduna tay problema sa atuang kasing-kasing. Nay usahay nga magdayeg tas Ginoo, nay usahay nga magampo tas Ginoo nga layo atong kasing-kasing. Naabay mo bunga tas atong pulong, apan atong kasing-kasing layo. Muna gingon ni Jesus in Matthew chapter 15, imong mabasa diya nga ang makapahugaw sa tao dili tong musulod sa bakba, kun dili ang mugula sa bakba. Kay ang mugula sa bakba matud pa niya gikan sa kasing-kasing. So munang niingon si Jesus, kani mga tawhana na nagpasidungog nako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo nako. So kung imong tanaw, naigo ang usa ka buok tulisan, ang usa ka buok kriminal, naigo niyon siya, Lord, kung Misayas na naway ka, luwasay mo ka o galingon og kami, di ba? Nagpasidungog siya sa pulong, apan ang iyang kasing-kasing halayo. Apan kaning usa, haduol sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Nga naman, misubilon siya. Kana bang miamin siya sa iyang dakong kakulangon. Ang nakanindot ato isuon, kana muamin ta sa atuang dakong kakulangon. Naamang gusagad sa atuwa nga mas ikalipay nato ang pagpamakak sa atong kaugalingon kaysa pagsulti sa tinuod kung kinsa ta. Di ba? Kabantay ta na? Nga mas tabunan gyud nimo or nako ang atong sipyat ug mas ikalipay natong mamakak ta kaysa pagsulti sa kung unsay kulang nato. Nga ang nakanindot diri sa usa ka tulisan, misulti siya sa unsay kulang niya. Misulti siya sa unsay kulang niya, aminin mo kitang karon. Doon na tayo dagang kulang. Tinuod ba doon na dagang kulang? Kaya ang atong mga pulong nga magula sa atong bakba, mo'y nakapalayo sa atong kasing-kasing sa Ginoo. Kani atong mga pulong nga magula ani atong bakba, usahay mo'y makapalayo sa atong kasing-kasing. Munang naay time nga magdayeg ka sa Ginoo, naay time nga magampo sa Ginoo, naay time nga magsimba ta sa Ginoo nga sa pulong na lamang gyud, apan atong kasing-kasing pwede nang layuan niya. So unsa may itong buhaton? Kinahanglan mapareho tas usa ka komprador sa buwis. Nga nagpokpok siya sa iyang dughan. Lord, usa ka makasala ko, pero kaluhi in taon ako. Amen? Pwede bang pukpukon imong dughan? Sulay pukpok imong dughan. Kunya ipamulong ni Lord, kaluhi in taon ako. Lord, hinumdumi in taon ako. Kana, kung ato nang ipamulos kung kasing-kasing isuon, kinasing-kasing nato nang ipamulong, marilista nga naman. Kaya ang promise ni Lord, promise ni Jesus, karon dayon, ikauban tikas paraiso. So ang paraiso, paradise, dunay symbol siya. It is a symbol of freedom. It is a symbol of peace. Kung makaato kag paraiso, paradise, ang ma-experience nimo, mabati nimo sa imong
Tipo kinabuhi is dunay peace, dunay freedom. So, sometimes wala tay peace sa itong kasing-kasing. Tinuod ba? Sometimes wala tay freedom. Kay tungod na sa atong ipangpagula sa itong bakbak. Nga mo nakapalayo na ito sa Ginoo. Pero tanawa ni usa ka tulisan, hinumdumi taon ko Lord. So ang saad sa Dios, kung ato ni ibungat sa Ginoo, Lord, hinumdumi taon ko, usa ko ka, dili maayo sa akong kinabuhi. Then ang saad sa Dios, peace and freedom. Doon ay gitawag og inner peace sa ato ang kinabuhi. So dili na ito na ma-experience kung dili ta muamin sa ato ang pagkadaghang mga sayo. Amen? So, karon doon naman tayo mga kaigsunan na mas ganahan yung nga, lamig yung kayo silang kasakitan sa atong pulong. Doon ay usahay nga, ang pamilya nato, ganahan yun nato nga pasakitan nato sila sa atong pulong. Naagi panahon nga, lamig yung kayong isingka nila sa atong mga pagpamulong. That's why nakabuhi. Doon ay nabuhi ang atong mga pulong na sakit kayo sa atong pamilya, sa atong isa kaigsuon, isig ka magtotoo. And that's why pag adto nimo presensya sa Ginoo, di na nimo mabati. Bisan sama nimo tawag sa Ginoo, Lord. Hallelujah. Di na nimo mabati ang presensya kay ang atong kasing-kasing lain na diay. Kay ang Dios, ang presensya sa Dios holy. Hinumdumi ni, ang presensya sa Dios holy. Unya ang atong kasing-kasing amang gula, matod pas Mateo, hugaw. Dili mo puyo ang balaan sa usa ka hugaw. That's why dili kahaponon igsuon kini duha ka pamulong ni Jesus nag-remind ni sa ato ang pagpamulong. Maayo kay pagpamulong sa usa ka tulisan. Apan ang usa ka tulisan dili maayong pagpamulong tanawa usa ka tulisan. So wala sa peace. Apan kini usa nga nindot kayo ang nasa kasing-kasing. Doon na sa freedom at doon na sa peace kay doon na saad sa Dios. Karon dayon ikauban ti kas paraiso. Tibok diri si pamilya. Iklim nato ning saad sa Dios. Kung wala ka roy peace nga nabati. Sa panahon nga mag-ampo ka, sa panahon nga magdaig ka, sa panahon nga nagdebosyon ka, murag walay peace nga sinati nimo. Wala ko'y freedom ngayon na sinati. Isugid sa Ginoo. Lord, pasaylo ako sa ako ang mga ipamulong sa akong isigata. Pangayo pasaylo. Pangayo pasaylo sa imong ipamulong nga nabungat sa imong pamilya, sa imong igsuon, sa imong tapan. Pangayo pasaylo sa atong paglibak, sa atong pagpanaway. Kanang kutob sa mong gula sa atong bakba nga bati nga pamation. Usa na siya anay nato pangayuan og tabang sa Ginoo nga Lord hinumdumi itaw ako. God bless jadi si family.